hubad sa damgo ug awom nga atong hatagan og pagtagad karong adlaw mao kining pangutana gikan ni RAV. Si RAV duna kuno siya awom sa iyaha nga bugan. RAV paminawa ang kahulugan sa mga awom nga naa sa bugan. Matud pa ni Professor Swami nga ang alom sa bugan kung naa sa wala ni nagkahulugan nga dugukon kaibgan sa babaye, bakla, lakin-on, biyudo ug biyuda. Daghang manguyab sa babaeng awman sa bugan bisan og naginuton pa siyag nawng. Kung ang awm naa sa tuong bugan kini nagkahulugan nga bato balani sa opposite sex. Ang dalaga nga makauyab og awman sa bugan di makatulog kung di makita sa iyaha nga uyab. Kung nimong nauynan kining maong video mga idol, pwede ra dili nimo i-like basta nga imo lang i-share ngadto sa imong mga kahigalaan.